Okay, mga kaigsunan, maayong buntag na usap ka na itong tanan. Di na lang ko mo hatag sa mga pangumusta kay human naman ang atong mga kardinal. Akong hatagan sa dugang na topic ang mga natapik sa atong mga kardinal karong buntaga. O ang maong topic na itong hisgutan mao ang reincarnation. Kay kini na topic mga igsoon sa Tagalog pa putok na putok sa Facebook ngayon. Putok na putok sa Facebook. Kumbaga sa Bisaya pa baliog kayo. Nganong nabaliog ka ni? Tungod kay dili maoy kumon nga nasabtan sa mga Kristiyanos ang mahitungod sa tinuod nga pagkabanhaw sa reincarnation. Sumala sa akong nag-ingon nga sa 100%, 0.1% lang ang nakasabot sa reincarnation tungod kay unang-una dili yun mabasa sa kasulatan. Muna itong tapikon karon kay kanang makadawat ni ana mao kanay manambong sa dakong panihapon nga giandam sa Dios. Kanang manambong diha mga tao na dili na mga hangin, dili na mga espiritu nga walay lawas, dili na kay murag mga multo. Sumala sa huna-huna karon sa mga preachers. Muna nga kanimang reincarnation wala may nangahas ani sa pagtapik tungod kay lisod man ni pangitaon sa kasulatan. Mao nga wa nila masabti ang tinuod nga kaluwasan kanatong mga tao. Pero sa dili pa nato hisgutan kanang reincarnation mga kaigsuonan. Like man ta karon sa Radyo Bibo, sa atong mga ka-Facebook, atong ipahibalo nga live kita sa Radyo Bibo karon. Ang atong radyo kanuoy sa Ginoo dako kani aw layo kani kaputan kay abot ni sa Negros, gani abot ni dito sa Misamis Occidental, dito sa Cagayan, abot ni dito sa Iligan City. Kaya naatay mga texter dito dayon diri sa tibok nga dapitan, sa Ipulog, sa Manukan, sa Rizal, abot ang atong radyo, mga kusog-kusog kaning radyo ha. O mingon man makita kita o mapaminawan sa tibok nga kalibutan, kaya naka-live stream kita o naka-live usap kita din sa Facebook. Padayon kita mga igsoon sa atong gisgutan mahitungod sa reincarnation. Walay nangahas sa tanang mga preachers sa pagsinggit ni dinis kaninan kay lisod kani pamatud-an. Lisod po ni dipinsahan sa mga umatake dahil sa reincarnation. Kay tungod lagi sa akong nagigayon nga dili ni maulkumon nga gituhan sa mga tao. Kay unsa may gituhan sa mga tao kung ang tao sa pag-abot kuno sa Ginoo, unsa may ilang gituhan, ang ilang gituhan mo kini. Kung si Pedro gilubong, si Pedro po ang mubangon gikan sa iyang lubong. Kung si Juan katong namatay, pagbalik sa Ginoo, Juan gihapon itong mubangon. Mao na ilahang gihuna-huna nga
kaning pagi sa kaluwasan o pagi sa pagsilot. Kaya di man po nato malalis. Kaya na may mabasa nato din sa Juan Kapitulo 5, versikulo 28. Nagingon nga ang nasa lubong makabati o mamangon ngadto sa pagkabinanhaw. Ang mga nagbuhat o maayo nga nibangon gikas lubong mapanhaw ngadto sa kinabuhi. O ang nagbuhat o dautan mabanhaw ngadto sa pagkahilokman sa silot. Pero ninyo dito mag-agi-aging nga bata. Mao nga unay gidahom sa mga tao karon. Karon atong hisgutan kaning reincarnation. Kung wala ba'y makita nato nga mga ilhanan dinhis bala ang kasulatan. Dinhi sa Malakias Kapitulo 4, versikulo 5. Doon ay ipahibalo ang Diyos dinhi nga sa dili pa moabot ka ng Mesiyas o Kristo, unang ipadala si Propeta Elias nga sumala pa sa tahas. Siya maguna o mag-andam sa dalan sa Ginoo. Muna'y tahas ang Elias nga ipadala sa Diyos. Di modo, ang tibuok na Israel nangandam mahitungod niini kay nun mani bisan sa mga batang mga Hudyo. Atong basahon ang Malakias Kapitulo 4, versikulo 5. Ania karon akong ipadala kaninyo si Elias ang manalagna. Walay gingon nga sama kanimo. Aron di ka magbalik-balik ha. Kaya kaning mga yapak nga mga preacher karon, ilaman yung tuition. Kaya di sila mudawa nga si Elias liguwa. Muna butangan kayo sama si Elias. Ito nang iribate na ito karon. Ania karon akong ipadala kaninyo si Elias ang manalagna. Kinsa ipadala? Si Elias. Wala ngayon nga akong ipadala ang sama kang Elias. Sa dili pa moabot ang dago o makalilisan nga adlaw ni Kristo, ni Jehova. Unsa iyang tahas o iyang pabalikon ang kasing-kasing sa mga amahan ngadto sa mga bata o ang kasing-kasing sa mga bata ngadto sa ilang mga amahan. Tingalingon niya ako muanhi o samaran ko ang yuta pinaagi sa usa ka pagpagimaraw. Mga kasuki na mong tipaminaw, mga kaibdi o mga kaisuran sa dapitan, timanin ninyo ang sitas na itong ibasa. Lalo o tataw kayo na ang ipadala dili sama ni Elias kundi si Elias ito. Unang klarohong pagbasa ba? Kanang di bitaw binota na pagbasa. Kaya malisod yan kung magbinota ka. May buta sa inyo ni Kristo ang buta na mag-agak sa buta sa kahong mahulog silang duha. Karon ang isa ko na ipadala, isa ko na ipadala, dili sama ni Elias. Kinsa man yun? Si Propeta Elias. Ipadala ko kaninyo si Elias ang manalagna. Unsay ingon na po ganiha? Nahimo ni nun sa mga katawhang mga Hudyo. Nahimo ni mga Israel, nahimo kaning talimadon sa tanang mga Israelitas nga gihulat nila ang pagpalit ni Elias ay kung makita ka ng talimadon mao kanay ilhanan nga ang Kristo nagsunod niya.
Di modo, sa panahon nga si Kristo nagsangyaw na uban sa mga tinunan niya, dito sa mga kasing-kasing sa mga eskriba, ang mga katarungan na hitungod ang patok kang Hesus Kristo nga ilang magtutulo. Unsa may mga katarungan dito? Atong basahon ang Matthew 17:10. O gipangutana siya sa mga tinunan nga nag-ingon. Si Jesus ang gipangutana niya. Ang nangutana ang iyang mga tinunan, which is 12 disciples. Nganong mag-ingon man ang mga eskriba na si Elias kinahanglan kuno nga muuna usa sa pag-anhi. Ato sang hatagan o kinabuhi ang mga pangutana na iso. Ang mga tinunan ni Kristo nakapa o lagtugi ni anang mga eskriba kay naaman sa ilang nadungog Manila ang mga katarungan sa mga eskriba o presyo na kinahanglan kuno muuna pag-anhi muuna pag-anhi si Elias. Maunay pangutana sa mga presyo, mga eskriba. Siya, nganong magaingon man ang mga eskriba nga si Elias pinahanglan kuno nga muuna usa sa pag-anhi. Sa ato paputi pasabot, wala matago ni malilong sa mga Hudyo o sa mga eskriba paresyo sa tanang Israelitas ang isaan sa Malakyas 4:5 nga dunay ipadala nga manalagna kung ang mao manalagna si Elias. Tungod niya na sa dihang nitong haksiwan nga nagsangyaw sa maayong balita nagpasuko ang mga parisyo o mga eskriba ngadto kaniya aron sa pagpangutana kung siya na ba ang Kristo o Elias o usa ba sa nalagna. Atong basahon ang Juan 1:19 to 21. O mo kini ang gipanghimatuon ni Juan sa diha nga gipadala kaniya sa mga Hudyo ang mga saserdote o mga Levita gikan sa Jerusalem aron sa pagpangutana kaniya kinsa naman. Siya mitugan, siya wala maglimot, hinunuan mitugan siya nga nag-ingon, ako dili mao ang Kristo. O sila nangutana kaniya, unsa ka man diay? Si Elias ka ba? Siya mingon, dili. Ikaw ba ang propeta? Siya mitubag, dili. Mga kaisunan sa tulo ka pangutana, wala isa sa gitubag. Dili siya, wala siya giangkon, dili siya si Kristo, dili po siya si Elias, dili po siya propeta. Di mali ha? Wala gidawat niya din sa pangutana. Kung siya ba si Kristo, siya ba si Elias, siya ba ang propeta, wala siya giangkon, puro dili. Dili siya si Kristo, dili siya si Elias, dili siya propeta. Muna ka kung dili ka mutuo nga siya si Elias, dapat dili po mutuo nga dili siya propeta. Kung kanang inyong rason, di ba si Elias? Paminaw sa mo, kaya papata na humagtatag na rin. Tungod niya na, mga kaisunan,
Ewa man niya, nalipog man ang mga Hudyo, kundi sa siya, ang mga Hudyo wala makaina niya, kundi sa iyong sibuan. Munang, akong balikan pagpangutana sa Inyong Kristo na itungod ka propeta Elias, o kang Juan, kundi sa man si Elias, kinsa po si Juan. Balikan nato pagbasa ang Matthew 17, magsugod ta sa 10, lapos ta sa 13. Naadiri ang paliwanag niya nga wala ang kuna ni Juan, ipaliwanag ni Jesus. Okay. 10 at 17, 13 lapos ta. O gipangutana siya sa mga tinunan nga nag-ingunan. Ngayon mag-ingun man ang mga iskriba nga si Elias kinahanglan kuno nga muuna usa sa pag-ani. O kanila mitupad siya nga nag-ingon. Tinuod nga si Elias kinahanglan mag-ani. O idapahiuli niya ang tanang mga buta. 12. Apan sultihan ko kamo nga si Elias nahianhina ug wala sila makaila kaniya. Klaro ba na, di ba bubungol? Unsay tubag ni Jesus? Apan sultihan ko kamo nga si Elias nahianhina. Pastis. Abot na dahil, niabot na si Kristo sa ilang pangutana. Pero dito sa mga Hudyo, iskriba o parisyo, wala maabot nila. Ngayon, wala di sila makaila kundi sa si Elias. Pero kung si Kristo ang atong pasultihon, niabot na si Elias o wala mailhi sa iskriba, parisyo, sadusyo, insure, tanang mga Hudyo sa Israelitas, wala makailang ng Elias. Ipadayo na to. Kaya umingon mo nga, wala mo po, labaw pa mo ni Kristo. No? Labaw pa mo ni Kristo. O mapamatun anak ko ni Karon, kinsa nagpatay ni Juan. Apan sultihan ko kamo nga si Elias nahianhina o wala sila katong mga Hudyo, katong mga iskriba, parisyo, sadusyo, mga saserdote, kanang mga pare, wala makaila kang Elias sa pag-abot. Wala makaila kaya hinunua ilang gibuhatan siya, sumala sa ilang gusto. Sa sama nga kaagi ang anak sa tao si Kristo, magaantos diha sa ilang mga tao. 13. Ug ang mga tinunan nakasapot nga nagsulti siya si Jesus kanila may tungod kang Juan nga Bautista. Mga kaigsunan, sa sitas na itong gibasa, nasabtan sa mga apostolis ang pag-ingon ni Jesus nga si Elias niabot na. Ug ang maong Elias mao si Juan nga Bautista sumala sa nasabtan sa mga apostol. Pero it is not, dili pa ni completed. No? Dili pa yun kompleto. Kaya pa man prove si Jesus na si Jesus, si Elias pa. O si, no, I'm sorry. Si Elias, si Juan pa. Busa dili pa matapos ang atong pangutana dito ni Kristo. There is another question about kung kinsa si Elias o si Juan Bautista. Ato basahon pagbalik ang pahayag sa atong Ginoong Kristo
kang Juan o kang Elias. Mabasa nato sa Kapitulo 11, versikulo 13-14. Kay ang tanang mga propeta o ang kasubuan na naghimo mga propesya hangtod kang Juan o kung buot kamumutuo niini asa ato kadtong propesya kadtong Juan siya kinsa siya si Juan mao si Elias nga magaanhi. Simple po bungol ni mga simple katuloy yan no? Ang mahirap kasi mga kapatid sa isang mga ngaral na pilit niyang imali ang tama upang panindigan at protektahan ang pananampalataya. Yan ang mahirap sa isang mga ngaral. Hindi maasahan sa mga tagapakinig ang kaligtasan para sa atin. Dapat open-minded tayo. We are always open-minded. Kailangan open-minded ka because there are so many preachers today singing from God. Ang Diyos magpadala o daghang mga magsasangyaw among this Christian people. Kay daghan man ang ipadala sa Ginoo nga magsasangyaw, dili man kay usa, duha, tulo, upat, lima lang. Dili man kay usa ka pundok, duha ka pundok, tulo ka pundok. Mga angay nga kita maminaw open-minded kita. Aron dili ta madakilas sa pagkasipyat sa atong pagtuo. Atong balikon pagbasa mga leksyon. Kay ang tanang mga propeta o ang kasuguan na naghimog mga propesiya hangtod kang Juan o kung buot kamumutuo niini siya, kinsa man ang siya? Si Elias, mao o siya si Juan. Siya mao si Elias. Wa kingon nga siya sama ni Elias. Siya tulad ni Elias. No? Pwede na yun nga, siya sama kang Elias. No? Pinpoint dito, siya mao si Elias. Karena kita pa yun nga, siya mao ang kawatan. Dili ito siya kawatan kay inyo manginog siya sama sa kawatan. Siya mao si Elias, siya mao si Pedro, siya mao si Juan. Wala, kumbaga, directly point. Dili kay inyong tuition ang kamaturan ng Igsoon. Di mundo, sa tema nga atong topic, reincarnation, napamatudan o napatindog na to nga si Juan nga Bautista reincarnation ni propeta Elias. Kay ipamatuan ni Ginoong Jesucristo nga si Elias o si Juan usara. Kay ang tanang mga propeta o ang kasuguan na naghimog mga propesya hangtod kang Juan o kung buot kamo mutuo niini siya mao si Elias. Siya mao si Elias nga magaanhi. Kita ni mga Igsoon. So, walay mabasa nato sa Bible indirectly mata sa mata na makita nato reincarnation. Wala kay mabasa. Pero wa ko'y mabasa ni sa Biblia directly nga nag-ingon walay reincarnation. Napo, wala. No? Ay panihon, pinata, mawata ka. Napay mabasa sa Biblia. Mga na ibinayo na pangutana ka. No? Napay mabasa sa Biblia. Ang sunan, letra por letra. Naunsa.
Reincarnation. Wala. Ako na po. Nabo ko mabasa sa Biblia. Mata sa mata, litra po litra. Nga nagaingon, wala reincarnation. Wala po. Ha? Bosa, ang sabay atong pabasahon sa Biblia. Nag-only nga matara nato, kundi ang atong uto pabasahon po. Now, let's go another topic na po. Dito sa another comment. Atong balikan ang gingon ni Elias nga wa man mangkon si Juan nga siya man si Propeta Elias matod pa diri sa Biblia. Di ba dili pwede makontradict si Juan o si Jesus. Ang problema, kung atong dawaton tong Juan, isalikway nato tong Jesus, contradict. Sa ito pa nagpa-contradict mo? Dili ni contradict mga isoon. There is a secret reason. There is a secret reason why that John the Baptist was not accepted nga siya si Propeta Elias. Atong pasahon pagalik. O sila nangutana kaniya unsa ka man di ay si Elias ka ba? Siya mingon, dili. Ikaw ba propeta? Ikaw ba ang propeta? Sabi ko ba, dili. Dili siya si Elias, dili ko siya propeta. Ha? O mingon mo nga, dili siya si Elias. Kaya siya mo angkon na siya si Elias. Okay. Pero ay luto nga siya propeta po. Kaya wak man po niya ako na. Ha? Wak man po siya mo angkon nga siya propeta. Dili po siya propeta. Karon, kung dili man siya natutuuhan ng propeta, atong basahon ang Lucas 1:36 kung di ba propeta si Juan. O ikaw bata, si Juan, pagkatawgon ng propeta sa labing halangdon, kay ikaw mauman ang magauna sa Ginoo aron sa pag-andam sa iyang mga dalan. Unsa daw si propeta Juan nga igsoon? Siya os kapropeta sa Ginoo nga mag-aandam sa iyang dalan, mag-aandam sa usa ka katawhan. Nang karon, kung atong basahon ang 1 sa Juan kapitulo 1 bersikulo 21, dili man din siya propeta. Kontradikti dito sa Lucas 1:76. Kinsa man ang mga ano nila kung atong iliteral? Ha? Pwede ba masanatan nato nga nay nga makat nilang duha? Dili. Nagtakuan lamang si Juan nga Bautista sa iyang pagka-Elias maingon kang Hesukristo. Kay si Hesukristo sa sinugdan gatago sa iyang pagka-Kristo. Ang pagka-Kristo gitubo niya, ayaw ninyo isaba bisan kinsa nga ako mao ang Kristo. Pasahon nato ang Juan 16:20. Unya sa hugot gitubo niya ang mga tinunan sa dili pagsukilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Kristo. Mao kanay gibuhat po ni Juan Bautista. Gitago ni Juan Bautista ang iyang pagka-propeta Elias. Ha? Kaya kung inyong ipumus ng rason, nga wala siya muangkon, nang dili siya reincarnated ni Elias, kaya wala siya muangkon, buko mo. No? I said many times, you are very, very bubo. Why? Kaya wala po niya ko na siya propeta. Dili ko siya propeta. Ha? Kung dili mo accept nga siya si Juan, sa dalang hawa niya ang kunang mapagkahuan, ora, gibangat ninyo ang ato Ginoong Hesukristo na nagpamatuod alam na niya. Kay gipamatuod ang Hesukristo nga si Juan o si Elias usara.
kung gusto ka mong munawat kaniya, siya mo. Si Elias na mag-aanhin. The same. Karon, kung ang inyong rason, dili mo dawat nga si Elias mo si Juan, kaya ngayon sa gipangutana si Juan, ikaw pa si Elias ngayon sa dili, ay punuto. Ay punuto dawat ang propeta si Juan. Kaya gidinay mo niya, kadili siya propeta. No? Pero ang problema, tinuod man nga propeta si Juan, kaya naaman sa panata sa iyang amahan nga mo si Zacarias na nagayon, o ikaw bata, ha? Pagkatawgon nga propeta sa labing halanggon, kaya ikaw mauman ang magauna sa Ginoo aron sa pag-andam sa iyang mga dalan. Makagapa ang sangyaw nga pagkaka. Magabaan kamong tanan. Wa ko'y kalibutan maglakaw sa dalan, mahal kamong kalata. Wa ko'y kalibutan gikan karon inyong mga anak manggidaot, inyong mga inahan, inyong mga ginikanan, inyong mga amahan manggidaot. Kundi ba kamo mismo nga nagpatakag sangyaw ang kalibutan sa bakat na pagpaturo sa mga tao. Ha? Kaya kung mura inyong rason nga di reincarnated si Juan sa ngalan gawa niya dawata, di dapat di po numutuo nga si Juan propeta. Kaya wala po niya dawata nga siya propeta. Mga igsuo, ania ang tinuod na hinungdan. Ngano nga wala niya dawata? Unang hinungdan, gitago ang iyang pagkahuan sa pagka-Elias sama ni Kristo. Si Kristo sa sinugdan, gitago ang iyang pagka-Kristo. Wala niya ipasugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Kristo. Sumala sa atong gibasa sa Matthew 16:30. Muna unang reason anak. But, unang magipatay si Juan Bautista, ni anang tuig nga hapit na matapos ang panahon ni Yesu Kristo. Niangkon siya, ako mao ang Kristo. Siya mamatay kamo sa inyong mga sala, gawas kung mutuo kamo na ako mao ang Kristo. Wala na si Juan ng panahon. Now, what is another reason? Nga nung wala mo dawat si Juan, wala mo angkon si Juan nga siya si Propeta Elias. Dili tungod kay dili siya si Propeta Elias, kundi ang rason nga kanang magpamatuod sa iyang kaugalingon, ang iyang pagpamatuod dili Ginoo. Kay bisan gani ang atong Ginoong Hesukristo sa Juan Kapitulo 5 versikulo 31 ngadto 32, matud pa niya, kung ako mao ang magpanghimatuod mahitungod sa akong kaugalingon, ang akong pagpanghimatuod maisip nga dili Tinoo. Apan adunay lain nga nagapanghimatuod mahitungod kanako, o ako nahibalo nga tinuod ang iyang pagpanghimatuod mahitungod kanako. Inyong gipasubuan si Juan o gipanghimatud-an niya ang Tinoo. Kita ninyo mga igsoon. Unsa di ay dili? Kung ikaw matod niya, kung ako mao ang magapanghimatuod mahitungod sa akong kaugalingon, ang akong panghimatuod maisip kalili Tinoo. Lain yun ang magpanghimatuod. Kung akong pananglit ingon si pag-ingos mga saserdote, ikaw ba si Elias? Insa, ako, patay diretso si Juan. Di ba naalaala ninyo yun? Yung sa panahon na si Jesucristo naroon na sa harapan ni Caiaphas. Nung sinabi, ikaw ba anak ng Diyos? Ako lang binumbahan agad si Jesus Christ. Ganon din ang mangyayari ni Juan na Bautista.
No, hindi pa panahon yun dahil hinihintay pa niya si Jesus na kanyang babautismuhan. The time na nagpadala ng mga sugo ang mga Parisyo, Eskriba, Sadusyo, ngadto kang Juan, wala pa si Jesus babautismuhin sa Jordan. Muna ngayon siya, doon ay nagasulod ka na kung mas lamhanan pa kay kanako. Nagika isang ganing sa pagtigubo ano sa pagbubad sa ego sa iya mga sa pinili ako tapos sa pagbigbig ni sa tuba dili niya pwede nga ang buhat ni Jesus mabuhat niya ang bautismo sa Espiritu Santo dili niya ni Juan iya kang Jesucristo mao nga kanang pag-ingon nga siya pa si Elias Espiritu Santo na kung iangkon siya nga ako sa tupa, nagbautismo siya sa Espiritu Santo sa iyang lawas. Pag-ingon na, ikaw ba si Elias? O, ako si Elias. Bautismo to. Sa tupa, ibautismuhan niya iyang kaugalingon sa Espiritu Santo. Muna bautismo sa Espiritu Santo. Wala sa ikatulog na bautismo sa Espiritu Santo. Kaya ang tahas niya, pag-bautismo sa tubig, aron sa pagidulsol, lapas alang sa kapasayuan sa mga sana. Ang tahas ni Jesus, mao ang pag-bautismo sa Espiritu Santo kanayo. Busa, wala niya tahasang diangkon na siya si Elias, kay doon na may laing magpamatuod alang kaniya o ang nagpamatuod mao ang atong Ginoong Jesucristo. Muna itinuod ani mga iso. No? Wala mato dili kung ako mao ang mga panghimatuod may tungod sa akong kaugalingon ang akong panghimatuod maisip nga dili tinuod apan adunay lain nga nagapanghimatuod may tungod kanako ug ako nahibalo nga tinuod ang iyang panghimatuod mahitungod kanako mao kanay reason mga igsuon ngano nga wala moangkon wala ang kuna ni Juan Bautista ang pagka-Elias at tubangan ni atong mga taong mga alipuris na nagpatay kanila. Mao gani nga wala mailhi nga wala mailhi si Elias kay kung giangkon to ni Juan mailhan man nila si Elias. Ato na mong basahon pagbalik ang 17:11 sa Mateo. O kanila mitubag siya nga nagingon. Tinuod nga si Elias kinahanglan mag-ani o igapahimuli niya ang tanang mga butang apan sultihan ko kamo na si Elias nahianhi na o wala sila makaila kaniya. Ngano wala makaila ay wala ang kuna ni Juan. Sa dihang ipangutana si Juan, ikaw ba si Elias? Ang tubag niya dili. Iwakit makaila. Ngano man, pag uli atong mga sinugo dito sa mga nagsugo nila, wala sila'y natukan kung si Juan si Elias pa. That's why nagpabilin sa mga kasing-kasing sa mga paresyo, mga eskriba, saserdote ang pagkatinago ni Elias sa ilang salabuhan. So kinsay nagpamatuod ani? Kinsay nagkaila? Kay si Kristo man magkaila kung asa ng Espiritu. Si Jesus ra ang nakaila, mao nga siya ang nagpamatuod nga kana si Elias mao si Juan nga Bautista. Atong balikon pagbasa ang Mateo 11:13 ngadto sa 14. Kay ang tanang mga propeta o ang kasuguan na naghimong mga propesya hangtod kang
mao si Juan. Siya mao si Elias na magaanhi. Ang nagsulti nagpamatuod ang atong Ginoong Jesucristo na mao katuloy si Propeta Elias. No? Dili sama sa paliwanag ni Jando Alabado na pagkalayo kayo sa kamaturan, huwag ko'y kaluwasan na mapulot. Mga kaisunan, mauni ang gisungan sa usap ka Depender Catholic na mao si Jando Alabado na puno kaniadto matod pa ni Darwin usan siya ka is the debater, but now nahimo na po siya debater sa Katoliko. Kaning tawhana makita nato una sa tanan ang kahuyang, ang kawalang ang paninindigan. Kaya di ka na siya dito, nahimo na siyang debater sa Sabadista. Tingali na pikonis mga ansyano, mga pastor sa Sabadista, kaya dahil tingali ulo ni tawhana pa sabton, dili pa sinudan na silang balaod, so pakiro tingali na ko, no? Kusog tingali ni mula o baboy, mainom o dugo, bawal mo na sa Sabadista. Kusog na pwede mo, supag atay sa baboy, paglingin na sa Katoliko, libre man ang tanan, malhin siya dito. Araw mahimo na po siya debater. Munang garbo kayo sa mga Katoliko na nakabihag sila debater kuno sa Sabadista. Mo ba yung klases debater, mga isoon? Tanawan niyang ipinisa niya sa reincarnation. Atong basahon ang iyang sitas sa Deuteronomio 18, Deuteronomio 18, mo na iyan dala dito ni Juan o ni Elias nga sama na kuno si Elias o si Juan sama kang Elias. Ay mo na iyan dibasa. Magapatindog ako kanila sa kaliwala sa ilang mga isuon o sa kamanalagna nga sama kanimo o igabutang ko ang akong mga pulo sa iyang baba o siya magasulti kanila sa tanan nga gisugo ko kanimo. Diri dayon sa Buha 3:22. Mo ni iyang giripatel para isubak sa reincarnation na ipamatudan sa among kardinal nga si Romy Buntigaw. Kay si Moises nag-ingon, usa ka propeta gikan sa inyong kaisunan, igapatindog sa Ginoong Dios alang kaninyo, maingon sa iyang pagpatindog kanako, magpatalingho kamo. Kaniya tanan nga iya igasulti kaninyo. Mao ni siya ang himong rason na kuno si propeta Juan Bautista sama ni Elias. Kita ninyo ha? Karon tanaw nato og tinuod ba nga ang tahas sama kay dito sa Deuteronomio 18:18 ginito nga sama. Klaro kayo mga isuon nga kani bitaw sakyaw nga gitawag mo pukos-pukos ang kamatuoran himong burbog. Kunya ang burbog himong kamatuoran mo na delikado kayo daghang lusaw sa impierno na. Awa? Magapatindog ako kanila sa kaliwala sa ilang mga isuon o sa kamanalagna nga sama kanimo. Na ay word nga sama kanimo. Diritas Malakias 4:5. Kung napay sama diri, ania karon akong ipadala kaninyo si Elias ang manalagna. Napay sama? Nag-ingon pa din mga kaibig, mga katig paminaw, ania karon akong ipadala kaninyo ang sama ni Elias. Bulo! Kurti pagkapulo ka! Mao nga puta nga magsasangyaw na. Ha? Gapag kaulaw lang na sa inyo ang pagkasipti. Daghan ang mga Katoliko
pagtutulog putputon. Dili mo dawat sa kamatuoran. Gusto nilang to ison ang kamatuoran. Ang giingon nila sa 18:18, magpadala o usa ka manalag na ang asama kanimo. Nag-word nga sama. Sa to paglayo kaning sama, dili mauto ang ipadala. Kanang gigasulti niya. Pero masama kanimo, adili itong ikaw na ipadala nga pareha nimo. Pero dili, aniya karon akong ipadala. Akong ipadala kaninyo si Elias ang manalag na walay sama kanimo. Muni nakapuno, ayaw kaninyong magsasakyaw ng mga masipin. O niya, nanghagit silang debate nako. Sukol ko yung debate permanente, kay kabalo ko nga pildi mo. Karon, unsay formula sa atong debate? Kamo ang mga siipti, wa mo'y katungod sa Katoliko kay Juan Ramo, Alipores Ramo. Musukol kag debate, kanang lagi mapindi. O sa may paagis mapindi, una sa tanan, papirmahan ninyo sa inyong Santo Papa, kaya ako, Santo Papa Makudris Dapitan, sa everlasting kingdom of the praise of God and of Christ in your kingdom of praise. Pirmahin sa inyong Santo Papa, dayon papirmaha ang tanang mga pare sa Pilipinas at tel ka mong silbi kay mong pirma ko sa atong kontrata sumala sa debate nga ito ikasabutan. Unya atong sabot mo kani ang mapildi muundang kung sanyaw. Kani akong simbahan kung ako mapildi inyo na ni ay nagpunin ko bakay ako na lang mahimong janitor ninyo. Ha? Karon kung kamo po'y mapildi na mo, amo ang inyong tanang simbahan. Ako nang papirmahan sa presidente. Ha? Papirmahan nato sa presidente sa Pilipinas na kanang mapildi, may manag-iyaw. O kanang mapildi, mundang nagsangyaw. Kaya naman, magsangyaw na, nga napildi na ganina kay baka. Di alao ang mga tao mutuwa na. Kay sigurado man yung mga ma-imperno kay baka managsangyaw. Sama niyo, kada kong baka ka nag-ingon niya, magpatindog ang mga manulunda o magpatindog siya kung sa mga manulunda nga sama ka nimo. Mo masiwat o pista, sama ka ni Elias. Hoy! Alabado! Pinigo mo pala na, alabado, delikado kayong ito, 50-50. Kung sinabing alabado, nakaw! Patay buhay yan. Pagka sinabing alabado, kawawa naman yung mga tao nito. Asa man nila sa usang kasitas na si Kristo nagsulti nga si Juan sama ni Elias. Sama sa mga paliwanag. Matod pa nila sa Matthew 17:12. Apan sultihan ko kamo nga si Elias na hina. O wala sila makaila kaniya. Wala man ngayon si Jesus sama sa iyong alabado. Jando alabado. Sultihan mo kamo si Elias. Nagpadala na o sama ka niya. Wala. Sumala sa interpretation niya nga si Juan sama na ko ng Elias. Now, niputnot siya sa mga history sa Indian. Sumila po nga to ang ilahang Indian na di man ang mga Kristyano. Ang tema na ito, Biblia man. Wala tayo pakian ng mga tao diya sa kawas. Kung mo na sila dili, wala na naiman. Ang ison, 1 hour lang ang atong oras. Mao nga magayon mo na po daghan kayong pamati. O daghan kayong salamat sa inyong pagpamati. O sumpayan kanay karon sa among panibahon. Kay manimba na po karon na mayong pulka kanino na.